Pila ka pasahero nga padulong sa Davao International Airport ang nagbackline na lang sa main entrance sa airport human temporaryo nga gisirado ang main exit sa airport ato sa naitabong prayer rally sa KOJC compound. Ano ang report ni Kent Abrigana? Human ang kagubot tali sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ ug mga personay sa kapulisan Domingo sa gabi ato sa pagsilbi og warrant of arrest batok kang Pastor Apollo Kibuloy. Nagpabilin gihapon sarado sa mga motorista ang dalang Carlos P. Garcia Highway duol sa compound. Busa, palisuray nga makatabok ang mga pasahero padulong og gikan sa norte sa departure ug arrival flights sa Davao International Airport nga tapadra sa compound. Sama sa OFW nga si Jacqueline nga bag-uhay lang miuli gikan Jeddah ug pauli na unta sa Tagum City. Hassle kay first time na ko otro pagbalik daan sa Davao niya. Di ko kasakay og di padulong dito padulong ko sa Tagum. Dismayado usab ang turista og PWD nga si Sabrina. Human kini baklay kay gibabagan ang dalan sa may KOJC compound. Parang hindi na kami babalik kasi nakakatakot. Pero wish gear daw sumala sa pasahero nga si Joy. Saan kami ngayon papunta? Puro close. Gaano kalaking abala ito para sa inyo? Super na abala. Isang tao lang hinahanap. Bakit kami lahat apektado? Bisan ang ubang trabahante duol sa moong airport, apektado sab. Nahasol kayo kay di may makatrabaho halos kay way masakyan. Sumala sa Civil Aviation Authority of the Philippines kun kaap Davao. Sa karon mamahimo lang nga makasulod og gawas sa main entrance sa airport. What used to be our exit gate, nakasarado po siya ngayon as a precautionary measure because that gate is very near, masyadong malapit po doon sa kung saan yung kaganapan. No? Hinuon walay kanselasyon sa ilang flights. Apan aduna lang pipila ka mga pasahero nga nadalatar sa ilang departure flight. We were all in agreement na to stretch their operations as much as they can to accommodate the passengers kasi understandably yung iba na antala talaga sa traffic. Gipasalig sa Police Regional Office 11 nga magpabilin ang hugot nga seguridad sa airport. Para sa mga passengers and sa mga langyaw, isolated case lang nahitabo. May pagawasab og alternative route ang City Transport and Traffic Management Office. Sa mga sakyanan nga gikan sa south, mamahimo nga mulahos gikan sa Buhangin Milan, Buhangin Kabantian Road, padulong sa Malagamod Road kun Kabantian Bunawan Road. Pwede sa mga kalahos gikan Carlos P. Garcia Highway, ang Leonto Road padulong sa Sasa. Samtang, alang sa mga sakyanan nga gikan norte sama sa Bunawan, mulahos sa Kabantian Bunawan Road, Mahayag, Acacia, Indangan, Buhangin Kabantian Road padulong sa Buhangin Milan. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.